Hello guys, pakinggan nyo ang aking komposisyon Visayan version na magatahan Double Bleed Akong Tatay. Go! Sa nagkitad na ako kinsi, nagsugod na ang akong pagkabinabay. Kung makasugat ko, ba't anong gwapo na lalaki? Ako mo pahiyong pili na ko doon. Ang butog nga no, ang sampot ko mukimot dayon. Pagkahibalo sa akong tatay, nakuusa kadinabay. Iya akong gigulpi, nilaban si nanay, silang duha ang nag-away. Nilayas ako sa amua, kay wala na ako kaagwanta. Kay ang ako ang amahan, sige niya akong kitapatan. Sa akong paglayas sa Tagum City, sa probinsya sa Davao del Norte, ako napadpad. Sa Tagum City, nangitag panginabuhian sa beauty salon ni Leo Ripita, akong nadangpan. Og iya akong kitabangan sa mga bayot, haircut, manicure, pedicure, gitudluan. O kinikaroon ang akong nakatunan. Nilayas ako sa muwa, kay wala na ako kaagwanta. Kay ang ako ang amahan, sige niya akong kidapatan. Kay mulaban man ang akong inhan, lubot ang
nalipay ang daghang mga katuigan. Si nanay ug si tatay akong nahinumduman. Ang kamingaw sa ginikanan dili kapugnan. Usa miuli ko sa among Pinoy anan. Sa lugar sa lungsod sa Monte Vista, lungsod kong natauhan. Sa dool na ako sa among balay, dako ang akong katingala. Kay sa tapat sa balay may beauty parlor nga kamay. Akong nakita si tatay naglakaw, nagkiay-kiay. Sa among panagkita, si tatay nalipay o kami nagkinaksanay. Iyahadi ay ito beauty parlor nga kamay. Apir, apir, apir ratay o kami naginaksanay. Double blade di ay akong tatay. Apir, apir, apir tatay. Double blade di ay akong tatay. Double blade di ay akong tatay. Apir, apir, apir tatay. Thank you.